Atubangan sa Barbero nakalapag na ang mga nakuhang ebidensya sa mga pulis nga nakuha atol sa drug buy-bust operation sa puwersa sa Provincial Drug Enforcement Unit sa Basilan sa Barangay Maligayan, Lamitan City. Giila sa kapulisan ang suspect nga si Edelberto Oriales Soriano, 44 anyos, ug residente sa naisgutang lugar. Matud ni Police Executive Master Sergeant Sidik Sapatil nga giaresto nila ang suspect human kini mapaliti og usa ka pakete nga adunay sulod nga gituuhang shabu sa sure buyer nga pulis. Tulukuyan po itong nasa listahan namin at sinubaybayan po namin ng mahigit isang buwan ng taong ito. Actually, i-inquest ang taong ito ay nag-undergo ng inquest proceeding sa piskalya para lahat ng proseso legal ibibigay sa kanya. Sa pagrikesa, nakuha sa posisyon sa suspect ang dugang pang-ebidensya nga usa ka plastic straw strip nga adunay sulod sa gidudahang shabu, usa ka wallet, mga personal documents, identification cards ug marked money. Tuwa na karon sa kustudiya sa Basilan Police Provincial Office ang suspect ug gidala na sa Basilan Forensic Unit ang mga ebidensyang nakuha gikan kaniya. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.